Majong adlaw ninyo guys, dyan nauntuhan ko og mata. Nagsadyo kog luto para paniud to namo. So nag-fried rice ko kay naman may frozen vegetables ug frozen shrimp na pod and dyan nagluto po kong manok. Diyan muna ko kaan sang bana guys kay ang saging naman laghang ipamahaw. Andiyan las 12 kapin pa sa moabot mo nang sadyo kog luto arong makakaon ako na pukoy tambal tumaran. Andiyan man yang giluto ang manok kanya fried rice. Dali ram po lagi lutoon. Andiyan pag magka, nagdadali kong prints ang mandatory requirements sa eskwelahan. Andiyan mo din itanam ni Chaminda na punitan guys, isa pang gibutang sa botilya. Andiyan na po itong mga bird friends. Andiyan nang garin siyang mga requirements sa eskwelahan guys. Andiyan ipulaan man, gawas na pugo niya, nang guna kadiyot. Andiyan kita na po ni caterpillar, si Chaminda ityan nang gikuha, kaya luoy na siya sa among dahon, pero nakinit-kitan. Andiyan kita ba, nung nilcutter guys, kanila laging maglisod na og dungo. Andiyan, magluto na po may lumpia og tikoy, kay ganahan lagi kuno si Jack. Dada po ilang mangga arang, puha ka, murag apple mango. Why do you like tikoy? Because tikoy is yummy. Tikoyoy? Salamat sa pagtanaw. Salamat. Thank you for watching.